Nagdoble plaka o daghang mga sakyanan apan pareha ra kuno ang plate number nga gamit. Gihingusgan karon sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue kon team ang paggukod ni ining gihulagway nga kolorom nga public utility vehicles nga mag-agian sa syudad. Ani ang live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, Luan, nakadawat og impormasyon ang team nga doon ako yung mga nagbiyahian nga mga pampublikong sakyanan, mga PUJs nga doble ang plaka managlahi nga mga sakyanan. Kini ang buti lang masayran kung naunsang pagkaunsaa. Kini ang hulagway sa pipila ka mga traditional PUJs nga may rota sa Mandaue City. Nahibaw-an ang pipila kanila, pareha ang plate numbers o gitawag nga doble plaka. Human makadawat og impormasyon kabahin niini, mihimog operasyon ang Traffic Enforcement Agency of Mandaue. Sud sa duha ka semana nga monitoring sa kadalanan, na-apprehend nila ang tulo ka mga PUJs nga naka-impound na karon. May rota kini nga Compostela Foodland. Wa pa hino na-locate karon ang laing jeep nga kapareha niini og plaka. Usa ka plaka, usa ka franchise, daghan kayo ang nagamit og units ba. So mao na gi-interrogate to na mo ang mga drivers nga mga nangadakpan. According to them, wala sila idea pero very suspicious lang ba kay nganong makagamit sila ana nga plaka nga which kanang unmatched gyud sa ilahang chassis ug engine number. Na-isyuhan na og TOP o Temporary Operator's Permit ang mga drivers niini. Ang buot masayran sa team ang motibo sa pagdoble sa plaka. This is a fraudulent scheme, no? Pagpanikas man sa ilahang kuan kay ngano man jud ay mukuha lang jud tag kanang kuan ba kanang tinuod gyud nga prangkisa. Dili lang ta manglimbong gud sa ato ang kuan nga. Kini nganong for what reason nga manglimbong ka? So meaning naa jud kay nautang motibo. Nakig-alayo na sab ang team sa taga LTFRB ug LTO kabahin ning maong sistema para maimbestigahan pa kini. Labi na nga hayan issue gyud niini ang prangkisa sa maong mga PUJs. Ang burden of proof ani is ila na kung kinsa di original ani pero until such time nga dili pa nimo approach sa atua is ang atong gikuanan na is puro gina dili kuan mga dili gina siya original. Luan sa pagkakaroon pa nato nakuha ang habig ning mga drivers o mismo sa operator ning maong mga jeepneys nga na-apprehend sa team diha sa Mandaue. Apan matud sa team dihang ilang na sita kining maong nga mga drivers wa ka sila nakuha nga mga impormasyon ini ug bugtong gisulti lang nila nga wa sila kasayuran kabahin ning operasyon sa gingong doble plaka. Luan. Daghang salamat, Nico Sereno.